Naog daw ang 13 kabalay apil ng simbahan human miulba ang sunog sa sitio Bangkirohan, Barangay Tayon, lungsod sa Konsolasyon. Alas 7 sa gabi sa Lunes, midanyos ang sunog. 250,000 pesos base usab sa impormasyon nga gihatag sa kabombirohan sa lungsod sa Konsolasyon. Gideklarar nga fire under control alas 8:11 sa gabi ug fire out pagka alas 8:27 sa gabi. Padayon pa usab ang investigasyon sa kabombirohan sa maong sunog. Unang gitaho nga nagsugod ang sunog sa usa ka balay diin adunay tray sa itlog nga gisusilaan aron pang abog kuno lamok. Nataligamaan kini dihang nanumbay ang tag-iya ngadto silingan kay nananaog TV. Samtang nanawagan usab og tabang karon ang mga nasunugan human wala sila nakuha sila mga butang human gilamoy sa kayo.